Yan na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisda karong Huwebes. Mapait nga kisinatian sa usa ka pamilya nga gibahaan sa Compostela diin pipila ka miyembro sa pamilya ang namatay. Pilipinas gipaubos na sa National State of Calamity. Mayor sa Silago, Leyte nanawagan og hinabang. Ug labing karaan nga panimay sa Giwan, Eastern Samar nagbaro gihapon taliwa sa kalamidad. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Giaprubahan na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang rekomendasyon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga ipaubos sa state of national calamity ang tibuok nasud. Ani ang report. Gipaubos sa state of national calamity ang tibuok nasud subay sa pagkusukuso sa bagyong Tino ug ang bagyong Uwan nga gipaabot nga moigo sa North ug Central Luzon karong weekend. Kini mao'y rekomendasyon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council human gipahigayon ang situationer briefing uban kang Presidente Bongbong Marcos Jr. kaganihang buntag. Tungod kuno sa kalapad o gidaghanon sa mga rehiyon sa nasod nga nagabihan ug apektado sa bagyo sa Kabisayan o gipaabot nga mohatod usab og kadaot ang umaabot nga bagyo sa amihanang Luzon nga gikinahanglan ng ideklarar ang state of national calamity. Matod sa presidente, giuyon na niya ang rekomendasyon ug gipaabot na lang ang opisyal nga deklarasyon niini. Ubos sa state of national calamity, paspas na uni ang paggamit sa emergency funds ug ang procurement process aron mas paspas ang pagtubag sa kagamhanan sa mga panginahanglan sa mga biktima sa katalagman. Samtang gimando sa presidente ang pagpahigayon dayon ug mga relief operation sa mga apektado sa bagyong Tino, ilabi na sa Sugbo. Gipangandaman usab sa mga ahensya ang bagyong Uwan nga gipaabot nga moigo sa lalawigan sa Cagayan apan apektado usab ang amihanan ug ang Central Luzon. Apan gipasalig sa presidente nga dili talikdan ang Sugbo diin mas daghan ang nawad-an ug mga Pinoy-anan ug nagkadaghan usab ang nakalas. Ang mga ahensya dili pa makahatag sa gidaghanon sa mga nakalas kay nagpadayon pa ang pagpangita sa mga namising. Mobisita dinhi sa Sugbo ang presidente ug mga adlaw aron personal nga sayran ang nagpadayon nga relief operations. Hustisya alang sa mga namatay ug sa tanang nabiktima sa grabing baha human sa pagkusukuso sa bagyong Tino ang gipanawagan ni Cebu Governor Pamela Baricuatro. Tung sayran sa report ni Femery Dumabo. Kaming nahitabo karon na responsible sa ang mga previous nako ng previous administration diri sa probinsya. Ano ni Awhag ni Governor Pamela Baricuatro nga gikinalang imbestigahon kung asa mipaingon ang 26 bilyones pesos nga pundo alang sa flood control project sa nagkadiang dapit sa probinsya sa Sugbo sukad pa sa tuig 2022 hangtod sa 2025. Kini ang panawagan karon ni Governor Baricuatro kay dako ang iyang pagtuo nga ang grabing flash flood nga mikalas og daghang kinabuhi dili lang lihok sa kalikupan apan tungod sa questionable nga mga flood control projects. Ug usa sa ang tinguha nga patubagon ang kanhi administrasyon. I started to ask the question, ano man na nahitabo ni nato karon inani ang flooding ba? Nga grabe kayo massive ang flooding, unya flash flood, grabe, it's costing lives. Gawa sa flood control project, gustong ipasusi sa gobernador ang kahimtang sa Central Cebu Protected Landscape, din ang mga luna gideklarar nga mga watershed area. Iyang giulagway nga mga dapit nga ubos sa watershed area konektado sa dakong mga sapa sa lusaran padung sa Butuanon River, Mananga, Kutkut ug bisa na sa mga sapa nga padung sa Balamban, Asturias ug Toledo. Kagahapon nasuta sa Kapitulyo nga grabing napektuhan usab sa mga pagbaha ang mga lungsod sa Balamban, Asturias ug Dakbayan sa Toledo. Lakip sa gusto niyang masayran ang nagkarinlaing mga quarry operation sa lalawigan. Earthquake we can understand, no? But kaning flooding nato, this could have been prevented. How come wala ni nila na nahimuag paagi before? They have been here for years, decades, here in Cebu province. Anong ingon-ani ni? What happened to the flood control projects? Matod sa gobernador nga usa kini siyang ipadangat kang Presidente Bongbong Marcos atol sa iyang pagduaw ugma sa mga biktima sa bagyo. Discuss with President Marcos regarding sa katong kaning 26 billion funds there, no? Para nako it's not enough na resilient ang mga Cebuanos
justice has to be also looked into. Nganong nahitabo ni karon tagaan tag justisya ang mga Cebuanos ug nganong nahitabo ni nato karon kaning flash flood diri sa tuang province. Hangyon usab sa gobernador ang presidente nga gahinan og hinabang pinansyal ang mga dapit nga apektado sa bagyo. Pasiunang nakapangayo na og tabang si Baricuatro alang sa search, rescue and retrieval operation ug sa clearing operation. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Nanawagan karon og tabang sa nasudnong kagamhanan ang mayor sa lungsod sa Silago sa Southern Leyte nga usa sa labing apektado sa pagkusukuso sa bagyong Tino. Gikan sa Eastern Visayas, atong sayra ng dugang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, gipaubos na sa state of calamity ang lungsod sa Silago sa Southern Leyte Province human kini gikuso-kuso ni bagyong Tino. Hulagway sa pagkagusbat ang musugat kanimo sa imong pagsud sa lungsod sa Silago sa Southern Leyte. Nangatumba nga tag-as og dagkong mga punuan sa kahoy, lakip na mga punuan sa lubi ug saging naluka sa kinapusurang bahin sa lungsod. Dayag usab ang nangaguba nga mga balay, mga atop nga giwaling samtang ang uban gilupad. Sa barangay Hingatungan nga usa sa grabing apektado, hapitan ng mga panimay ang nagusbat. Matod sa mga mulupyo, ang bagyong Tino mo'y labing kusog nga bagyo nga ilang nasinati sukad masukad. Naapektuhan usab sila sa bagyong Yolanda ug Odette kaniadto. Apan mas grabe karon ang nasugatan nilang mga suliran sama sa supply sa tubig alang sa inadaw-adlaw nilang panginahanglan. Layo kuno ang ilang kausanan ug tubig. Arang kusuga, sir. Kuyang kusuga, sir. Murag nag-andar. Murag nagdong na makina, sir. Nagda ang hangin. Kuyang kusuga, sir. Sa tanang bagyo, sa sinta naman ko mahigit ang pangidaron. Karon mo dito may grabe. Kaya kusog mo kayo ang hangin. Lisod ko kayo, kaya may tubig. Kaya naman panghugas naman na ito. Dari mo kastilya sa mabibuhos kay kada ko ang dagat. Ako kini-epekto sa pansit. Dako kayo. Kay di naman taka korta ini, di na taka harvest ini. Kay kuan man. Sama na na perting dauta. Punuan sa lubi. Ako magtanong bag-o. Magtanong bago na, kanus apa na. Ti Pandugaya. Matud sa municipal government, sa pasiunang talaan, kapin sa 5,000 ka mga mulupyo ang apektado sa bagyo. Muabot sab sa 1,700 ka mga panimay sa maong lungsod ang naguba. Hangyo karon sa mayor nga tabangan sila sa nasudnong kagamhanan ug sa mga ahensya ug bisa na gani sa private sector alang sa panginahanglan sa mga apektado. Giangkon sa mayor, dili pa igo og kuwang ra kaayo ang ilang municipal funds pagtubag sa panginahanglan sa mga mulupyo nga apektado sa bagyo. Naguna nilang gikinahanglan tubig mainom, pagkaon ug mga housing materials. Sa funds para sa kuan di gid kaya siya. Di gid na kaya beyond that imagination. Mao nang we need the support of the business sector, government, national, labi na sa national o labaw sa tanan kanang sa Department of Agriculture, DPWH, SADAR nga matabangan ang among mga infrastructure diri. Para pod sa DE pod nga matagan mi og pangabuyan. Naguulman sa nahitabo apan mapasalamaton ang mayor nga luyo sa kadaot sa ilang lungsod, zero casualty sila sa pagkusukuso sa bagyo. Sawa pa maglandfall ang bagyong Tino, mipatuman dayon ang lungsod og forced evacuation sa mga nagpuyo sa delikadong lugar. Gigamit ang mga otoridad labi na sa mga pulis sa pagpatuman sa forced evacuation sa mga tao ug naghatag kanila og kaayuhan. So pasalamat na lang yun mi nga zero casualty mi. So medyo record breaking, zero casualty unsa slight pag yun kaayo ang na-injury na mo. Sus isolated pag yun. Gamay rang unya ingon ko posible de gyud no nga may zero casualty with the help of everyone no. Samtang pinaspasay karon ang pag-ilis sa nabali og nangatumba nga mga electrical posts sa lungsod sa Abuyog. Naabtan namo ang mga personnel sa electric cooperative nga nagtinabangay sa pagpabarog sa mga bag-ong poste. Hangtod kagahapon sa hapon,
5 na ka mga poste ang nailisan sa ilang mga personnel. May mga obstruction. Oo. Di naman makakakongkita kasi kung libre, bisan natulog, bis 15 kaya, bas 20. Basta, wala obstruction. Pinaspasay usab ang DPWH sa gipahigayon nila nga clearing operations. Human sa bagyo, usa sa labing apektado sa mga debris ang mga agianan sa may Abuyog ug Silago Road. Gahapon after sa katong onslaught sa Bagyo, ang amo target gyud ayon maka bisag one lane pasabol lang okay na. Pero karon pagka second day karon kinahanglan makuha na gyud ma two lane pasabol na. Falling debris gyud, kahoy. Sa uban nga mga lugar dinhi sa probinsya sa Leyte, ingon man sa Southern Leyte Province, hangtod karon doon na pay wa pa gyud ma-restore, mabalik ang ilang linya sa kuryente, lakip na sab ang ilang supply sa tubig, labi na kay dunay uban nga mga waterworks systems nga nag-agad sab sa kuryente para ma-generate or mo-power niini. Hinuon ses tandi ni atong day 1 sukad sa pag-igo sa Bagyo, ubay-ubay na sab ang mga kalungsuran nga na-re-energize na pagbalik. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno. Patay ang usa ka dalaga human madatugan sa rock slide sa Valle Hermoso, Negros Oriental. Samtang duha ka mga babae sa ayungon na samdan. Ang detalye sa report ni Luan Mayrundina. Patay ang 32 anyos nga babay, human matagaki og dakong bato sa sitio Luok, Barangay Tabon, Valle Hermoso, Negros Oriental. Dead on arrival sa Rural Health Unit ang babay nga nahiagom og dakong samad sao. Matod sa investigasyon sa Valle Hermoso Municipal Police Station, nagtanaw og TV ang biktima sa ilang sala dihang miigo ang bagyong Tino. Pipila ka minutos lang, nahitabo ang rock slide diin nahagbungan og dakong bato sa o ang biktima. Gidapa siya sa RHU apan gideklarar siya nga dead on arrival. Samtang duha ang nabalita nga samdan sa Ayungon, Negros Oriental tungod sa bagyong Tino. Matod sa MDRRMO Ayungon, usa ka 63 anyos nga babay ang samdan sa o dihang natagakan sa nahugnong kisami sa Gumuntok Elementary School nga gihimong evacuation center. Apan wa damha nahugno ang kisami tungod sa kakusog sa bagyong Tino. Samdan ang laing 70 anyos nga lola dihang nahagbungan og sanga sa kahoy. Usa siya sa miadto sa evacuation center sa Barangay Awaan dihang nahitabo ang insidente. Adia kita karon sa may Taytayan. Samtang nasanapan sa baha ang Taytayan sa Barangay Buena Vista sa Gihulngan City. Muna si Agbridge oh. Niawas usab ang sapa sa Barangay Poblasyon Gihulngan tungod sa bagyong Tino. Sa Canlaon City, gibahaan ang usa ka bus terminal. Wala hinoy gikatahong nasamdan sa dakbayan sa Canlaon ug sa Gihulngan City. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisda. Patayng lawas sa usa ka wa mailhing lalaki nabangalan sa kadagatan sa lungsod sa Cordova kaganihang buntag. Gituhuan nga biktima kini sa pagbaha. May nakuha na ba ang identity sa maong lalaki? Ses hangtod karon wala pa mailhi ang naasoing lalaki apan dako ang pagtuo sa kapulisan nga dili kini taga lungsod sa Cordova tungod kay way ni usa nga Cordovanhon ang natalang na missing atol sa pag-igo sa bagyong Tino dinhi sa Sugbo. Alas 9 kaganihang buntag, nidunggo sa Roro Port sa Cordova ang motorbangka ni Eleuterio Minguito Jr. nga may kargang pateng lawas sa usa ka wa mailhing lalaki nga nabangalan nila sa kadagatan habig sa Licaron Islet duol sa Barangay Buagsong. Matod ni Eleuterio, mga mananagat sa isla sa Hilutungan ang nakamatikod sa pateng lawas nga nag-utaw-utaw sa laod. Ug kay gamay ang dala nilang bangka, nagpatabang sila sa mga personnel sa Coast Guard. Unahan siya sa laom jud ma'am sa loud siya. Nag-cope siya. Mo to gidala nam sa unasan sa may dawis. Una pag gisod og katong sudlanan pero wa pa siya masud tanan kay dako mang tawo gud. Matod ni Police Staff Sergeant Richie Abaw, investigador sa Cordova Police, nga may mga tattoo kini sa lawas ug iban-abanang nagpangidaron og 35 anyos ngadto sa 50 anyos. Apan wa kini makitai og mga samad pinusilan o bakaha dinunggaban. So far ma'am, sa akong nakita siyang patayng lawas, aduna siya mga lapok. So possible nadagi siya sa kanang baha or naunsa siya sa dito nga asa siya gikan. Kay puros man lapok iyang bulsa, iyang mga sinina pag recover na mo niya.
Gidana ang naasoy patayng lawas sa usa ka punerarya sa dakbayan sa Lapu-Lapu samtang nagpaabot pa usab ang mga otoridad nga may mga kabanay nga moila niini. Kung basihan ang dapit diin nakita ang patayng lawas, dito kini makita habig sa Likron Out Islet. Diin adto mo gawas ang mga tubig sa sapa sa Cebu City, Talisay City ug Minglanilla. Samtang sa mga kabanay nga buot mo ila sa maong patayng lawas, gidaki ni sa Funeraria del Coro sa Lapu-Lapu City. Ses? Dagang salamat, Luan May Rondina. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Post sa usa ka netizen nga nagtumbok nga dili lang flood control project ang posibleng hinungdan sa grabing pagbaha nga nasinati atul sa pagkusukuso sa bagyong Tino giuyunan sa kadaghanan. Sa post ni Erica Nicole, iyang gitumbok nga dili lang ang issue sa flood control project ang dapat tan-awon. Sa iyang kuha, makita ang upaw nga kabukiran sa Subo. Matud niya, ang pagdevelop sa kabukiran, diin gipangputol ang mga kahoy, nag-quarry operations, ingon man ang pagpatag sa bukid, nakapahuyang sa yuta. Siya miduga nga gawas sa maayong flood control project, kinahanglan ang disiplina, pagpatuman sa mga balaod, ingon man saktong plano. Kini aron kalikayan ang susamang insidente sa umaabot, butang nga giuyunan sa mga netizens. Nagpadala og mga personnel ang Davao Light and Power Company sa Cebu Province aron motabang sa pagpabalik sa mga linya sa kuryente nga naapektuhan sa pagbaha sa bagyong Tino. Suma ni Fermin Idilion, head sa Reputation Enhancement Department sa DLPC, nga sa kasayuran nga nakuha sa GMA Super Radio Davao, duha ka mga team nga gilangkuban sa 11 ka mga linemen ang gipadala, uban ang mga ekipo sama sa bucket truck ug uban pang mga tools. Hana sa mga personnel sa pag-ayo ug pagpabalik sa linya sa kuryente nga naapektuhan sa katalagman. Mulungtad ang deployment sa DLPC hangtod nga gikinahanglan ang ilang tabang sa lalawigan sa Subo. Sa labing uwahing data sa Visayan Electric, sukad November 5, 43% pa sa ilang franchise area ang nabalik na ang linya sa kuryente. Naputos sa kasubanan ang usa ka barangay sa lungsod sa Compostela tungod sa kadaghang kinabuhi nga nakalas. Lakip na ang babaeng mga nakay na unta karong buwana, apil ang iyang bana ug mga igsuod. Giadto ni Alan Domingo si GMA RTV Balitang Bisdak ang maong dapit. Atong tanaw ng iyang live report. Alan? Ses dili matukib ang kagulanan nga gibati sa pamilya, mga pamilya sa namatay. Gumikan usab sa bagyong Tino. Naglinya ang mga patayng lawas sa usa ka punerarya nga nagproseso sa mga nangamatay. Nagbakho samtang nag-akbo sa lungon si Dixie Kapuyan siyang 18 anyos nga anak nga si Angel Rose o giablihan usab niya ang lungon sa iyang umagad nga si Junalyn. Naunong sa iyang kamatayon ang gisabak nga girakda unta ihimugso karong buwana. Ulahing napalgan ang lawas sa lalaking anak ni Dixie, ang bana ni Junalyn. Maglisod ang inahan sa pagdawat sa ginangatan sa iyang mga anak. Before ang trahedya, sir, napit sa dos, murag nagpahiwatig na yun ba? Ang kani silang duha, magsigig, sabak na ako, katong laki, ang tao ni anak siyang ama. Angel, ayaw ginig biya, kuyog na ako, Angel ha, ayaw biya si Alin, ug akong anak bantay. Pagkamatay nila, sir, na-rescue, nagtapat taon silang duha, sir. Bugtong naluwas ang iyang anak nga si Ashley. Matod niya, misaka sila sa taas nga bahin sa ilahang balay apan nadumbulan usab sa naanod nga wing van ang ilang gitungtungan. Hinungdan nga naanod sila ug ang iyang mga igsuon. Kagahapong adlaw birthday ni Ashley apan subo ang iyang adlaw na tawhan sa kamatayon sa iyang mga igsuon. Pagkatagak na ako, di ba dyan ko kay ba mo lang mo istorya? Ako manghod ka, mauyot ta to siya.
Kay nakakupot makog baboy nga patay. Murag hiwal akong salbabida, makupta na unta na ako kung manghot pero nabuyan ako kay nalumos ko kay di ko kamam lang oy. Swerte lang ko kay akong buhok na sangit sa dakong kawayan maong napataas ko. Makaingon ko sa kuno. Naiubang lapse siguro, sir. Kay ni Evin. Before unta sa trahedya, wala man gi-announce daw nga to, sir, nga pabakwiton. Uy, dapat ba na magsirin? Wala. Lakip sa namatay ang anak ni Betty Bataluna nga si Olivia nga nagtrabaho sa Manukan. Nabunog siya, na say kuan nga rin siyang naong, yung samad, agkan kay siyang samad. Kini ang ground zero diri sa Barangay Timyaw sa lungsod sa Compostela, lalawigan sa Sugbo, diin daghang kinabuhi ang nakalas. Human gianod sa baha tungod sa bagyong Tino. Nagahapay na ang mga balay nga kanhi nagbarog dinhi, apil na sa Banay Kapuyan. Layo usab kaayo ang naabtan, ang dili mo minus 3 ka wing van nga naanod sa baha. Nasaksihan sa mga mulupyo ang pagkaanod sa mga tao nga nagpangayo og tabang. Adunay nagako sa lubi ug aduna usay nangasangit sa kawayan. Ang uban naluwas, apan ang uban nangakalas. Nanay nangaanod rin mga balay tabang-tabang nang langoy digto muna nga kinsa may nga mutabang sad nila nga maglison sa may kilaw makain tubig. Matod sa kapitan, 12 ang namatay ug aduna usay mga namising pa. Nagrekorida nami, nag-preemptive evacuation nami. In fact, usagalian ang nga missing ron dihan, istorya gina namo nga bakwit na lang mo. Gilampor na susab ang balay ni Rosalino Bugtay nga misangpot sa matayon sa daghang sakop siyang pamilya. Matod niya, kung may flood control project pa ang ilang dapit, nagtuo siya nga dili ingon niini kagrabe ang impact sa bagyo. Nahibong siya ngano naputol ang flood control project sa ilang dapit. Kung ato makita adunay flood control project dinhing dapita, apan naputol diri ra kutob. Hinungdan nga ang baha na maybay padung na sa residential area. Putol ra nila kay ang sumpay anito araman didto sa unahan. Masipti gid ang among bahay nga ri. O nahuman pa. Sa latest update nato no sa namatay dito lang sa lungsod sa Compostela, may kabat na sa 28 diin tulo ang nakaplagan dito sa lungsod sa Liloan. Mukapi na sa usa ka katos ang nakalas sa bagyong Tino sa lalawigan sa Sugbo. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo. Mga lungsod sa Balamban ug Asturias nanginahanglan usab kaayo og tabang kay nagrabihan usab sila epekto sa bagyong Tino nga misangput sa grabing pagbaha ug landslide. Ano ang report ni Fem Marie Dumabo? Karong buntag, nagpatabang sa Cebu Provincial Capital kining Iski Chairman sa Barangay Bayong sa lungsod sa Balamban nga si Rogelio Son Jr. Nagpahibaw nga daghan sa ilang mga lugar ang di pagyud maagian tungod sa pagdahili sa yuta. Ug nga problema kayo sa ilang lugar ang limpyong tubig nga mainom. Lakip na usab ang mga pagkaon. Hinungdan nga hangyo nila nga bisan matabangan lang sila sa clearing operation sa dan nga nadahilian aron makaagi ang mga mulupyo. Sa kuha nga video sa SK Chairman sa laing barangay, makita ang pipila ka bahin sa bukid sa Balamban nga midahili ug mitabon sa mga daan sa Cebu Trans-Central Highway. Nadahilian usab ang ubang mga balay. Wala usab sila supply sa kuryente o problema ang komunikasyon. So that's why ming dangop mi diri sa Capitol na masin mi ba nga basin napay available nga either backhoe or bulldozer nga pwedeng makapasaka bitaw sa bukid nga maka-access lang ta sa makahimog kalsada para ang mga residente sa bukid maka-access adto sa lungsod in which para makapalit og mga supplies. Mato ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga 24 oras ng engineering team ug pag-abag sa bang ahensya sa gobyerno aron matabangan ang mga apektadong lugar. Ilabi na usab sa Balamban ug Asturias. Ako yung concern karon ka ng logistics ba? Pagkakaon dito, we're very max out na sad kayo ang province in terms of logistics but naman nun tayo mga responders, no? So daghan sa guys, that's why we urge the private sector also to those charitable individuals na to help sa tabang sa tao ka ng unta mo magpakaon pa sa itong mga kauban na isuon diri sa Sugbo karon. Samtang mga biktima sa baha sa Talisay City ang nanawagan usab og tabang pinaagi sa pagbitbit nining placard. Di nag-una nilang pangayo og tabang ang alang sa ilang mga sininang masulob, mga sleeping kits ug bisan hygiene kits
pagkaon ug tubig. Oo, sanina, habol niya. Nasakit pa yung ko intahon. Wapad ko naayo. Naabutan ko sa bagyo. Wa din may kaldero og kanang saninas kong anak. Man, wa na dyan may madawdaw sa mua. Nabaan mi diri. Naguba pa dyan ang balay. Samtang gipangkuha na sa mga sakop sa City Toda ang mga sakyanan nga gipang-anod tungod sa grabing baha. Nakaali kini sa mga sudlunong dapit sa dakbayan. Dihang mihubas na ang baha. Usa kini sa gitumbok nga nakalangay sa gihimo nilang pagresponde. Ilabi na alang sa search and rescue operation ug ang paghatod sa mga gikinahanglan sa mga biktima. Bato ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda nga sa pagkakaroon, ana sa 20 kapin ka mga sakyanan ang ilang nahipos. Masugatan ng mga problema, mga pinigubay-ubay ng mga sakyanan, na doon ay ubang mga sakyanan, tulog kabuk, naglutot-lutot sa usa ka lugar, unya halos dili pasabol sa mga tao. Inuna nga maong gibuhat, amo ning gipang pull out, kining maong mga sakyanan, unya pagkahuman gipangdakli na mo ang mga sakyanan, basta mapasabol lang. Uban ni Lance Gabutin ug Rod Prado, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Pipila ka mga dapit sa eastern portion sa Luzon ug Eastern Visayas posibleng mapaubos na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 karong Biyernes sa gabii o kaha Sabado sa sayong buntag ning pagsulod na usab sa laing bagyo sa atong nasud. Si Luan Mirundina sa report. Human naglandfall og 8 ka higayon ang bagyong Tino sa nagkadiyang dapit sa nasod, nakagawas na kini sa Philippine Area of Responsibility kaganihang kadlawon. Samtang gi-monitor na usab karon sa Pag-asa ang usa ka tropical storm sa gawas sa Philippine Area of Responsibility nga gipanglantawang mamahimong usa ka super typhoon. Sa latest tropical cyclone track and intensity nga gipagawas sa Pag-asa, musulod kini sa Philippine Area of Responsibility ubos sa typhoon category sa gabii sa Biyernes o sa Sabado sa kadlawon. Nianang higayuna, may mga dapit na usab sa eastern portion sa Luzon ug Eastern Visayas ang ipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal. Sa latest nato na Tropical Cyclone Advisory, ang chances ng possible landfall kini is sa may northern or central Luzon by Monday. Matod sa Pag-asa, samtang magkaduol kini sa kayutaan sa Pilipinas, mas mukusog pa ang maong bagyo ug mamahimong usa ka super typhoon. Bisan ko ng Northern Samar lang ang nasulod sa Cone of Confidence, gipahimangnuan sa Pag-asa ang publiko nga di angayang mukumpiyansa tungod sa kadako sa diameter sa hangin niini. Taas ang kanyang gitawag nato na extend outwards kanang mula sa sentro sa bagyo. Ang strong to gale force winds buabot sa 700 kilometers, which is wala matang nakita na so far direct effect sa Visayas or sa Central Visayas, but the indirect effect possibility da hinungaw of bagyong Pohon Uwan is makaapekto pa sad sa portion of Visayas. Ug kay gipanglantawan kining mamahimong usa ka super typhoon, lakip sa mga dalang risgo niini ang kusog nga hangin nga posibleng moabot sa 205 kilometers per hour, ang maximum sustained winds, storm surge ug daghang uwan. Subay niini, may mga dapit unya sa Luzon ang ipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal number 5. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Kapin sa 4,000 kilos sa mga karning manok ug baboy nasakmit atul sa gihigayong joint operation sa National Meat Inspection Service Regional Technical Operations Center 7, Lapu-Lapu City Veterinary Office ug Regional Maritime Police 7. Matod ni Dr. Janice Tugonon, Lapu-Lapu City Vet, nga nasakmit kini gikan sa usa ka meat transport van nga padung mag-deliver og karne sa usa ka meat shop sa Barangay Gunub. Kini human nasuta nga na-mishandle ang mga karga niini nga karni sa manok ug baboy ug expired na usab ang registration sa meat transport van. Ang nasakmit nga 2,900 kilos nga whole dressed chicken, 903 kilos byproduct, 173 kilos nga hog carcass ug mga karne, tambok ug bukog sa baboy, 114 kilos nga hog offals o internal organs ug 17.75 kilos sa imported pork meat ang gidalad-gilayon sa Material Recovery Facility sa Barangay Bangkal ug dayon gidispose. Katong mga
ingani nga negosyo. No, so dapat ang pagpamaligya nato sa ato ang mga karne dapat sinubay sad ang mga fresh meat. So dapat kanang ikuan nato sa kanang dili bitaw labing dugay nga gikan sa pag-ihaw. Dapat i-deliver day na siya within 6 hours nga naa na siya sa display. Ya ang katusang mga frozen meat so dapat naa jud siya sa sakto nga kabugnawon. Usa ka residual waste hauling services sa sitio Mahayahay, Barangay Bangka, Lapu-Lapu City, gipasiradaan sa Lapu-Lapu City Government human masuta nga padayon kining nag-operate sa usa ka open dump site bisan pa man kung makadagang higayon na kining naisyuhan og citation ticket sa Senro. Matud ni Attorney James Saison, City Attorney, nga gi-revoke na sa Lapu-Lapu City Government ang business permit sa naasuyng residual waste and hauling services. Ug una na nila kining naisyuhan og cease and desist order apan padayon paghihapon kining nag-operate. Sunod semana, gikatakdang pasakaan og kasong kalapasan sa RA 9003 kun Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ang naasuyng kumpanya. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuhai og habig ang nahisgutang residual waste and hauling services. Issue na siya undertaking na within 2 weeks iyang i-clear ang iyahang site, niya na siya magdumping dito. Na nahitabo. So, and despite the fact nga previously naka-issue na po tag cease and desist order niya, huwag siya matuman. So yesterday, we have to forcibly close iyahang negosyo. Duha ka adlaw human mikuso-kuso ang bagyong Tino, balik normal na ang operasyon sa lungsod sa Giwan, Eastern Samar. Moabot sa kapin 9,000 individuals ang ipabakwit gikan sa nagkadaiyang barangay sa lungsod. Walay namatay sa maong bagyo, apan anaa sa 60 ngadto sa 70% sa mga panimay ang naguba sa bagyo. Tungod niini gipaubos ang Giwan sa state of calamity. Karong adlaw balik normal na sa operasyon ang lungsod. Apil na ang face-to-face classes ug trabaho. Taliwa sa kadaot nga nasinati sa Giwan. Gawas sa nalangkat nga atop, makita ang pinakakaraan nga panimay sa suluan nga nagbarog. Ang maong panimay nga gipabarog ni adtong 1950s nakasugakod na sa lain-laing bagyo nga mas kusog pa susama na lang sa bagyong Yolanda. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibukang puwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Mga kapuso, 49 days to go na lang sa dili pa ang Pasko. Mayong hapon ug amping mga kapuso.